pag-ampo para sa negosyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, kami nagaduol kanimo karon uban sa kinasingkasing nga pag-ampo alang sa among negosyo. Ikaw ang tinubdan sa tanang panalangin ug sa imong gugma ug grasya kami nagasalig sa imong giya nga among mga plano. Hatagi kami sa kaalam ug kaisog nga mapadayon namo ang among panginabuhi pinaagi sa negosyo nga dili lamang alang sa among kaugalingong kaayuhan kundili alang usab sa kaayuhan sa uban. Giyahi ang among mga desisyon nga buhat aron kini makab-ot ang imong kabubuton. Sa matag adlaw nga among paglihok sa negosyo, among gipangamuyo nga imong panalanginan ang among mga lakang. Ihatag kanamo ang paggiya o kalingkawasan gikan sa mga kabalaka o kalisdanan. Luwas sa kami gikan sa mga dili maayo nga kahimtang ug hatagi kami og kusog aron mapadayon ang among mga tinguha. Uban sa imong presensya ang among negosyo magmalampuson ug mahimaya ang imong ngalan pinaagi sa among mga pangandoy. Naghangi usab kami alang sa imong panalangin para sa among mga empleyado, mga customer ug sa tanan nga mga kauban sa negosyo. Hinaot nga ang among relasyon uban kanila magmalungtaron puno sa pagsinabtanay ug respeto. Ihatag kanila ang kahupayan ug kalinaw ug hinaot nga ang among negosyo mahimong usa ka galamhan o instrumento sa pagtabang sa uban ug sa pag-amuma sa kalipay ug kalambuan sa komunidad. Ginoo, nasayod kami nga ang negosyo adunay mga pagsulay apan uban sa imong giya kami andam nga moatubang ang bisan unsang hagit. Tabangi kami nga dili mawala sa among pananaw ang among responsibilidad sa pag-alagad sa uban ug pagpabilin nga matinud-anon sa among mga prinsipyo. Hatagi kami og determinasyon ug paglaom sa matag higayon nga kami makasinati ug mga kalisdanan. Sa katapusan, Ginoo, amo kanimong ginasalig ang tanan namong mga plano ug kalihukan. Ikaw unta ang maghatag og hapsay ug kalampusan sa among negosyo. Salamat sa imong walay katapusan nga gugma ug grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.